unsay kapuslanan kun imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang RMN, miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Semana Santa na usab. Mao kini ang panahon sa pagpamalandong, sa paghinulsol o pagpasol tungod sa mga kasalanan nga atong nabuhat. Pero naghinulsol ba ta? Ato bang gibasulan ang atong mga kasalanan? Nagpasalamat ba kita sa anak sa Diyos nga mo'y mitubos sa atong mga kasalanan? Wa, hinuon, kay taas nga bakasyon, tuata sa lingaw-lingaw, nagkinataw-anay nga nangaligo og dagat, muratag mga sundaw, nga giayog bugal-bugal ang atong Ginoo. Ni ay sugilanon nga gituyo sa pagsuwat sa radyo ni Baby Frida Salgado. Pamasin nga makatabang kini sa paghandom nga nagpakamatay ang atong labang makakagahom aron pagluwas kanato. RMN Drama presents Mataglusok sa Luha. A tear fell when I saw you in the arms of someone new. A tear fell when you left me all alone and feeling blue. A tear fell when you told me that your love was not for me. I didn't miss the teardrops, but I miss you constantly. Happy anniversary, sweetheart. Happy anniversary, sweetheart. The wedding anniversary. Akong regalo, sweetheart. Nasa na ako. I'm so happy, sweetheart. Ingon ini kamahal namo ni Janet ang usag-usa. Og wag ko masayop sa pagpakasal sa gwapa na kong asawa. Kain ni naman ang gwapo na kong sweetheart. Mga na ta! Dali na mo! Aligre kayo mo din, Hino. Samtang kami sa mama, naghinila kayo dito sa ospital. Ospital? Tuwa si mama sa ospital. Nagpaninggit si mungan pa. Unsa? Heart, biyay na lang ko din nga muasikaso sa atong mga bisita. Uban niyang imong anak sa ospital.
Sweetheart. Wa ka bigyan kaluoy ni mama pa. Okay. Magkuyog ta. Ato na to sa ospital si mama nimo. Unsa man rin nahitabo sa imong inahan? Nagpaninggit siya sa kasakit siya tiyan. Naratol ko. Wa ko masayon unsay buhaton ako. Manang gidana ko siya sa ospital. Anak, nasayod ka gyud ni. Oo, naibaw ko ba? Ibaw ko. Kadugay na mo nagbuwag ni mama. Ang nagdagan niya inyong kasal. Pero, gikasakit kini ni mama ang nahitabo ninyo pa. Naibaw ka gyud. Si mama nimo mo'y nangayo nini nga ipaanald ang among kasal. Anong misugot mo sa kadayon? Bata ka pa niya itong higayuna. Hinungdan nga dili nimo masabtan ang akong pagpangilyo po ni mama nimo. Nga dili niya ipadayon na iyang gusto. Pero ingon siya, dili na siya happy sa among panakuban. Tungod kay doon na kay laing uyab. No. Mahal ko kayo sa mama nimo. Ug gitahod ko ang among gipanumpaan sa dihang gikasal mi duha. In riches and in poorest. In sickness and in health. Till death do us part. Nga anong misugot mo ka? Nga magbuwag mo duha. O gipaanal pag yun ninyo ang inyong kasal. Nangayo siya space. Dili na siya happy uban ako. Okay, mahal ko kayo sa mama nimo. Misakripisyo ko. O gihatag ko niya ang iyang kagawasan. Nga nung wa mo laban niyang imong kugma pa. Nahigugma mo ka kaniya. Tungod sa maong gugma, misakripisyo ko. Kaya dili na siya malipayon uban ako. May pirma ko sa annulment paper. Sakit man sa akong balatian, pero may pirma ko aron malipay si mama nimo. Unya, nagtuo kang nalipay si mama sa inyong panagbuwag. Wala ko masayod. Kaysa diyang naaprubahan ang among annulment, midali kog larga pa ingon sa nasod. To heal the pain in my heart. Timing kay may nanginahanglan og civil engineer sa New Zealand. Midali kog apply og natawat ko. Milarga dayon ko. Midali kag larga. Ug wa ka na masayod unsay nahitabo sud sa atong bahay. Mao na ning ospital nga nahimutangan ni mama nimo. Miabot na dita. Kaya mangita ko kaparkingan. Wa ka sakit eh. Nagibiyaan ka lang sa imong bana. Bisag ni apa ang inyong mga bisita. Anniversary guro ninyo. Gisakitan, uy. Nga daw kung wa. Pero iyang anak ang ani. Og nagpaibaw nga tuwa sa ospital ang iyang inahan. Unsa man tayo labot ni Celso sa iyang asawa, day? Dili ba anod naman silang duha? Ikaw na'y asawa ni Celso. Inahan sa iyang anak ang nagkinahanglan sa iyang atensyon. Day, dili ba dugay naman silang nagbuwag? Og kamo, taod-taod na sad ang inyong kasal. Kay naanod naman si Celso og sa iyang asawa. Ang ilang anak mo ay koneksyon ni Celso og sa iyang ex-wife. Tabangi lang kog ampo, Wilma. Nga dili lang grabe ang sakit sa iyang ex-wife. Siya, ginisag si mama pa. Magdalita, Don. Ma! Di nakasakitan, ma. Niya nang kanunay mong gipangita. Niya na si papa. Sakit! Sakit tayo!
Gina. Gina. Hain man ang sakit. Niya nga akong kamot. Paikap ako sa sakit niya mong bati. Celso, Ako na eh, Gina. Naunsa man di ka. Celso. Pagkadugay sa panahon ka na nga to'y kung makadungog sa ibog tingog. O magakos kaghugot kayo. Gina. Ayoko biyahe. Pa, salamat. Nganong napasalamat ka man. Tungod kay, yatagan mo katumanan. Ang dugay na kay niyang damgo nga, makauban ka. Mahal ko paghihapon ng imong inahan. Sa una, di ko na siya makaon pa. Pero karon nga, ikaw na imuhungit. Makaon na siya. Labing maayo kung mamaayo na siya doon. Matod sa doktor. Don, Oh. si Papa ni mo? Diara ko, Gina. Saman. Doon na kay pangayoon. Isulti kay akong ihatag. Makita lang tika. Madungo ko lang ang imong tingog. Langit na naalang na ko. Diara ko, Gina. Dili ko ikaw biyaan. Gunitan ka na ako, ha? Aron, imong matagamtaman ang kainit gihapon sa akong pagmahal nimo. Tila na kabuntag ang miabot. Nga inigmata na ako. Ako rin naghigda nining among katre. Celso, hay naman ka. Umalik ka pagkahana ko. Ligaw-lingaw dyan, oy. Ayaw pagbilanggo din sa inyong bahay. Na, masakit ka ba yan ng imong kalaki? Bisag pagpanawag. Hagin buhatan ni Celso. Doon sa nagkahi maitabo sa iyang asawa. Ang kanong wasap ka siya mo pa uli. Gusto ka? Atong bisitahon sa ospital ang iyang asawa? Ayaw, uy. Ayaw. Tingalig masuko ang ilang anak. Nga masuko man siya. May bawa naman ka itong ilang anak. Nga anod na sila. Ang ako lagi kahiubsa ni Celso. Kaya wagit siya manawag na ako. Aron pahibawan ko no sa'y nahitabo sa iyang ex-wife. Kung ikaw lang manawag niya, Di masab tumagkon. Mubalik na lang ka ako sa New Zealand. unsa ka? Dito may makita si Celso. Usahay mamahay ko. Nga misugot ko nga mamalik mi dinhi sa Pinas. Unyag mo balik ka dito sa New Zealand. May trabaho ka pa kang balikon dito, day, Jeanette.
Dumana gud ang akong gitambag ni mo, good. Ay, pagilis noon, be. Malakaw ta. Manuroy ta. Tingalig mo pauli noon si Celso. Unya uwa ko. Ay, usahan ang imong desisyon. Ayaw na pagpaabot ni Celso. Usay mong kalibutan. Nagkauli noon sila. O ang iyang ex-wife. Pa, saan mo na ni mo cellphone? Daghan kayong miss call si tita ni mo, Janet. Tingalig, malain siya. Pa, please. Ayaw sa panawag niya nga, hindi ako sa kwarto ni mama. Tingalig, may ubos niya siya. Oh, alto ko manawag si Kawas. Celso, Pa, itawag ko ni mama. Akong doon sa mama ni mo. Oh, unsa may imong gusto? wa ka mahibo nga doon na kay ilisan din he. Bitaw, no? Mamalit ng takog akong ilis-ilisan din sa ospital. Gipakuha na ko ni Don ang imong mga sinina sa atong kwarto. Og dalipay kong nakakita nimo nga imo ning gisulob. Sakto man lang gihapon nimo. Gituyo ko baya pagbilin ang uban ko mga karsoni sa pulo. Aron kon imo kong pabalikon. Doon na dayon ko ikasulob. Oh. Ano mahila ka man? Makadaot kaya ni mo ng mag-uol ka. Kanang maluya ka. Gilakan ko ang nahimo kong sayo. Sobra lang yun akong paghuna-huna sa kong kaugalingon. Hinungtan nga nagantos ko. Gina, Pasaylo ako, Celso. wa kay sa. Busa ayaw paghilak. Pasagdi kong buhilak. Kay ang matag lusok sa luha nga mudagay na karon sa akong mga mata. Nagtimaan kining pagpasol. Nganong dali ra kaayo kong nakahukom. Nga ipaanal na to ang atong kasalan. Ang matag lusok ron sa mga luha nga imong makita sa akong mga mata. Nagtimaan sa kahinukon. Nga wa matagamtami sa atong anak ang imong pagpangga. Ang imong pagkabuutan nga amahan. Dili na mo balik ang gikahinugon mong panahon. Paningkamot. Nga mo balik ang imong kabaskog. Pagpakayo. Kining lusok sa luha nga midagkay tayo sa akong kaapingan. Mga lusok ni sa akong kahakog. Gina, Wa naman unta ko'y labot ni mo. Pero nga nung nangahas pa magyugos pag-agaw ni mo gikan sa imo karong asawa. makasabot ka siya. Ato siya.
kon mahimo. Dadas siya din aron ako siyang makita. Uy, unsa ko ni mga bag? Kinsa may mularga? Ako na Mubiya ka nga wa pa si Celso? dili na ko balay ko ni Celso day. Tingali grabe ang sakit sa iyang ex-wife no. Hinungdan nga wa pa siya makabalik dinhi. Nganong dili man siya manawag ako. Aron pahibawon ko kuno sa nahitabo sa iyang asawa. Day! Day! Niya si Celso ay. Mula ka na lang ko ha. Aron mo magkasultig maayo. Mulakaw ka? Imo kong biyaan? Sa diyang mi kong bisal ka na ako sa nahitabo sa imong kamedyoon. Gipaminaw ko ikaw. Gisabot ko ikaw. Pero unsa imong gitugbang sa akong pagsabot? Sa akong gugma? Wedding anniversary na to. Nagantag mga bisita. Pero pag-abot sa imong anak, imo kong gibiyaan. Giwadaan mong bili ang tanan akong kahago. Pag-andam sa halandumong adlaw sa atong pagkamagtiayon. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Tawar ako Celso nga sakitan. Kay wa makasabot sa mga panghitabo. Wa ka gani makahinumdum sa pagpanawag na ako. Masabot raman ginunta ko kung imo kong gitawgan. O pahibaon nga mahal pa nun di ay nimo ang una nimong asawa. May sakit si Gina. Stage 4. Colon cancer. Unsa? Iya kong ipabalik din Kay gusto siyang nakakita nimo. Kung mauna, tanan sweetheart, ato siyang atuon. Salamat sa iyong pagsabot. O salamat sa kalipay nga imong nahatag ni Celso. Nga wa ko mahatag. Nagkatakdo lang tingali nga mong kapalaran ni Celso, Gina. Pero, aning kamot nga mamaayo ka. Gusto ka? Ubanan ka na ko din sa ospital. Salamat, Janet. Buutan man di ay ang napili ni Celso. O muhangyo ko di mo. Ayaw pasakti ang akong anak. Si Dondona. Ma, ikaw ang gusto na kong kauban. Ayoko biyahe, ma. Gina, mamaayaw ka pa. Malipayon ako, Celso. Nga doon na ako'y kapinlan sa atong anak. Janet,
Janet, ipilit ko ni mo si Tonton. Ayaw ka bala ka, Gina. Pagkaon og mahalon ko si Tonton. Sama sa matuod na akong anak. Ma? Ma? Nga nang gibuhian mo nga akong kamot. Ma? Ma! Ma! Ayaw ko biyahe! Ma! Oy, murag, dunay gikasabutan ng amahan og anak, ha? Magmenyo lagi si Dondon, sweetheart. Pero ang iyang gusto, simple lang nga kasal. Kuwang ko no iyang kwarta. Makabato na di ay tag-apo. Sige dong, ipaila-ila unya mi sa imong bride-to-be. Og ayaw ka bala ka sa gastuhan sa imong kasal. Kamira si Papa nimo ang manubag. Tinuod, tita? Tita lang gihapon. Mama na dong. Maubayay tugo ni mama nimo. Nga isipon ka gyud nako nga akong anak. Malipay kaayo ko kun imo na kong tawgon og mama. Sana. Natungog mo na ang isulti ni mama ni mo, Janet. Dili usalang kasimpleng kasal ang mahitabo. Bongga gyud dong. Tagain niya dayon mig apo, ha? A tear fell when I saw you in the arms of someone new. A tear fell when you left me all alone. Og dini natapos kining pinalahing sugilanon nga gituyo sa pagpaom ning adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan matag lusok sa luha. Gisawat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical Director Ariel Mancao. Soundman Janjan Lara. Recording Editor Lloyd Capiana. Apan sa dili pa kami hingpit manamilit, ania mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Janet, Miss I. Ingrid Bertudaso, Celso June Pujanes, Gina Carol Marie Hikain, Dondon Jeffrey Cabunada, Wilma Cecil Caborel. Hangtod sa sunod nga sugilanon, daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. God bless us all. Tanawa! Olsod